Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Asa naman si Father Amaro? Ikaw? Oh, ako, Your Excellency. Og ako una ang nibantay nimo. Kay nitungod kay, niuli una si Father Amaro sa iyang parokya. Kay dunay emergency. Mao ba? Nakalitam lang gud ko kaganiha. Ang anong nasayod ka man nga na-admit ko din sa ospital. Father Benjamin. Di ka basa ko samantalaan. Ingon man, nakadungog ko sa mga balita sa radyo ug telebisyon. Mahitungod sa nahitabo nga pagpamumba. Nga resulta sa kamatayon sa pipila ka mga kaparian. Ingon man, mga diakono. Og nga, dasayod po ako sa imong nahiagumang depresyon, Your Excellency. Punan pa nga juta na lang ang mga pari karon dinhi sa atong archdiocese. Nang gawas unang undang pa ang uban o karon niya pamatyon pa. Mao nga niya ako, Your Excellency. Kay gusto kong unungan ka. Bisan na lang ning mga panahon na. Bisan pa man kung dili na ko active sa ministry, apan niari ko gihapon. Alang nimo ug sa atong simbahan, Your Excellency. Kaayo unta kun. Mubalik ka na, Padre Benjamin. Nang inahanglan ang mga tao nimo nga ilang maayong magbalantay. Ako? Maayong magbalantay? Murag, dili ko makatuo niya na, Your Excellency. Nga anong nikatawa ka, Padre Benjamin? Wa ka ba'y pagsalig sa akong gisulti kanimo? Apan, Your Excellency, sayod ka baya nga nakasaha ko sa akong panumpa. Ingon nga pare, nalambigit ko og usa ka babae ug nga nagbunga ang among relasyon. Wa na ko'y naw nga ikaatubang sa simbahan ug labaw na sa Ginoo, Your Excellency. Og labaw na sa imong anak og sa babae nga imong napamabrusan, Padre Benjamin. Nga tungod sa imong katalawan, imong kitalikdan ang imong kaakuhan, ingon nga pare ug ingon nga amahan sa imong anak. Gusto ka na. Gusto ka na, Your Excellency. Ug maubitaw nga niya. Daw sama ako sa usa ka kriminal nga nagtago-tago. Sama ako nila ni Adan ug iba. Nga nitago sa diyang gitawag sila sa Dios. Tungod kay nakaamko sila. Nga hubo day sila. Itago sila, Padre Benjamin, tungod kay nagdumili sa pag-angkon sa ilang kasaypanan. Ug gani, nagtinudluay sila. Sama nimo nga nahimong bakakon mismo sa imong kaugalingon. Your Excellency. Apan tumong ko lamang. Tumong ko lamang nga dili pa madungagan ang kauwawan nga sinati sa simbahan. Kumikan sa mga kaparian nga masanaypon. Wa na ko'y naong kay katubang sa tanan. Ang tanan nawagi ka na ako. Ug apil na niini ang akong pagsalig sa akong kaugalingon. Why bisan angayan nga mamahimong alagad sa Dios, Father Benjamin. Ang tanan, dunay sipiyak. Apan ang Dios,
padayon nga mohatag sa iyang kinatibuk ang pagsalig alang kanimo ug kanatong tanan ug hinumdumi nga gipangga ka sa Dios ug dako ang akong pagtuo nga alang ka gyud sa pagkapari, Padre Benjamin. Nakasabot ka ba? Nasabutan mo ba ako, Padre Benjamin? Your Excellency, tabagi ko. Giyahi ang akong talan. Kumusta na ka si Father Amaro? Siguning maong mantalaan nga siya ang nangu sa gihimong private exorcism sa mga estudyante nga kuno naposes dito sa tungaan sa San Agustin. Ukani, kuyog niya ang matre nga si Sister Stephanie ug ang psychologist nga si Dr. Astana. Possession ba ka to? O masisterya lang? Ang maayo, ako sing tawagan siyang cellphone. Hello? Hello, Cheryl? Kumusta naman ka? Karon naman ka nitawag. Gimingaw na ko nimo, Cheryl. Gibingaw usap ko ni mo, Father. Oh, naunsam ka. Ano ako ang sigingnan nga gimingaw ko. Father, are you okay? Oh, yes. I'm okay. Ikaw, kumusta naman ka rin sa syudad, ha, Cheryl? Well, okay lang. Pero a little worried kay nakabasa man ko din sa newspaper nga ikaw kuno ang nangu sa paghimo og private exorcism sa mga estudyante sa tunghaan. Diya sa ato. Oh, nabalita gid ay. Pero matud pa sa psychologist, posible nga usa lamang kadto ka demonopathic hysteria madness. Oh, ambot pa? Ang mahinungdanon, mao nga mag-amping ka kanunay, Father. Sige ha, i-off lang una na ako akong cellphone, kay paingon ako sa klase. Bye, Father. Ug amping ka ha. Bye, Cheryl. O amping ka sa permi. Naunsa man ko eh. Pag-ingon ni Father nga gimingaw siya na ako, automatic naman kung niingon nga gimingaw sab ko niya. Pahong naman tingali ko. Ay, maato na ko sa classroom. Kaya magklase na ko ron. Ay, naman sila si Doktor o Sister si pare. Wala naman sila lagi katugan. Ay, di ba no? Pre, Tay! mayong mid-morning diyan nimo. Tay, haim sila si Sister o si Doktor. Oh, sila Dre. Oh, Tuwa na, nagika na. Si sister doon ay meeting sa ilang kongregasyon. Unya si doktor doon ay pasyente nga ati manon. Nagbilin dito siya sa iyang calling card. Ingon man po si Sister Stephanie. In case kuno nga magkinahanglan ka sa ilang serbisyo. oh, mao ba? Ibulot akong gipukaw tay kay maikog ta nila nga wala ko mapagikan. Mga bitaon ta to. Mo tatoy akong plano pero giingnan man ko nila nga. Ayaw na lang ko no, aron dili ka madisturbo. Hinoon na mainit lang to sila. Nya nagpalit lang kog bodbod dito silang nangid na. Sige mga una ta. Kay ini ka human sa kuya schedule kang udto. Mubalik ko na ko sa syudad kay akong kumustahan ng atong arsobispo, tay Divino. Sige Dre. Ay kanaan lang to akong giandam nga piniritong itlog kay si nang Marlene to nangumpra pa. Unya si Doris nga gwapa doon na gilakaw kadiyot. Sige lang. O, dunganan na lang ko tay. O, inikaw man palihog kong limpyo sa sakristiya. Unya, padto apod ang rural bank na to diha, ha? Kay mag-open tag account alang sa atong parish funds. Okay, areglado Dre. Dre, Oh, nga no tay? nganong nangutana man tong doktor kalabot kang Doris. Unya, nangayo pa gani og picture. Oh, ha? Wala to tay. Sige na, dama na itong pagkaon dito. Unya, palihog lang po ko og kape, ha? Okay. Okay, padre.
malandungi ang akong offer kanimo, Padre Benjamin. Kung ganahan ka nang mobalik sa active ministry, adtua dayon ko sa akong opisina. Gusto nako nga mapailawom ka una sa assist program aron maandam ka sa imong umaabot nga assignment. Apan, unsan lang kay ikasulti sa ubang kaparian? Your Excellency, kung masayod sila nga mupahalik ko, Sagi kaingon ko na, Padre Benjamin, kitang tanan mga makasasala. Naitabo lang nga ikaw hisakpan ug ang uban wa. Your Excellency, Mao ka na, Padre Benjamin. I give you enough time to reflect. Ug salamat sa Ginoo nga naulian ko gikan sa akong nasinati nga depression. salamat sa Dios, Your Excellency. Kay mag-unsa na lang ang atong lokal nga simbahan kung ikaw ang madaot. O salamat usab kang Padre Amaro o sa uban pang mga kaparian nga niunong kanako panahon sa kalisod. Kay kunwa pa ang iyang pagsakripisyo o pagpailob. Ayan, patay na ko karon gumikan ni adtong pagpamumba. Sa tanaw ko, lantip ug maayong pari si Padre Amaro Cervantes. Husto ka, Padre Benjamin. O gani bago lang siyang nahimong Padre Cora sa gamay nga parokya. But eventually, plano namo nga patunghaon siya sa Roma puhon. Ug unsay iyang kuhaon nga kurso, Your Excellency? Exorcism and deliverance, Padre Benjamin. Oh, uy, kuyawa gud. O kung mahuman na siya dito, buot na akong ipa-organize din sa atua ang Office of Exorcism and Deliverance. Upuot na ako nga usa ka puhon nga moabag ni Padre Amaro Cervantes, Padre Benjamin. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!